Pasko sa pagkabanhaw. Pasiuna. Ang katawhan sa Dios kanunay gayong nagpanaw. Sukad sa sinugdan sa Kwaresma, ato nang gisubay ang iyang mga tunog, bisan gikan sa tanaman sa Eden, ngadto sa tanaman diin hamutang ang lubnganan nga wala nay sulod. Dili gayud kadto sayon nga panaw kay gidalaman sila latas sa kamingawan o sa diserto. Gikan sa kaulipnan gidala sila ngadto sa gisaad nga yuta, ngadto sa pagkabihag ug usab sa ilang pagkahibalik. Sayod sila kung unsa ang paglakaw subay sa walog ug sa landong sa kamatayon. Apan wala sila maginusara pagpanaw. Ang maunungong Dios mipadayag sa iyang presensya ngadto kanila pinaagig kalayo ug sa panganod diha sa pan nga gikan sa langit ug sa tubig gikan sa bato ug diha sa pulong sa mga propeta. Natapos ang ilang sugilanon diha sa paglabang nga gihimo ni Hesukristo sa ilang ngalan. Usa kadto kapanaw gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi nga maoy gisaulog nato sulod niining mga Domingo sa panahon sa pagkabanhaw, sama sa gipahinumdum kanato sa una nga pagbasa niining adlaw. Apan wala matapos ang maong panaw, kita ang katawhan sa Dios, ania pa nagapanaw padulong ngadto sa gingharian sa Dios, aron hingpiton kini. Ug dili usab kini sayon nga panaw. Adunay mga higayon nga hilabi kinahanglan moagi kita latas sa kamingawan sa atong pagduha-duha o sa disyerto sa atong pagkawalay paglaom. Kini sama gayod sa nahiaguman sa unang mga tinun-an. Dadon kita niini gikan sa paglaom ngadto sa kapakyasan, ngadto sa pagkalibog ug usab balik sa paglaom. Panaw kini nga timan-an og sa ilhanan sa krus. Mga katigulangan, wala kita magpanaw nga nag-inusara. Oo nga atong gisunod, nagtultol kanato sa dalan pinaagi sa pulong nga gisangyaw sulod sa atong mga panagtigom. Diha sa pagpikas-pikas sa pan, gipadayag niya ang iyang kaugalingon nga pagkaon nga maoy balunon sa pagpanaw. Pamalandungi kini. Kumusta man ang imong panaw? Nasinati mo ba ang kamaunungon sa Dios? Sa ngalan sumahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausap kanino. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ania kita sa ikatulo nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ikatulo nga Domingo. Nining Santos nga misa ato kining ihalad pagpadayon sa pagampo alang sa tanan nga mga frontliners nining atong bugno batok sa COVID-19.
sa tanan nga mga nasakit nga unta ayuhon sila sa Ginoo o sa tanan nilang mga pamilya nga unta maprotektaran usab kini. Atong iapil kining santos nga misa alang sa tibok simbahan nga mutumaw unta ang gugma o pagpakabana sa usag-usa taliwala ni ining krisis. Ug aron mahimo kitang ngayan ug tako sa pagsaulog ning santos nga misa atong pangayoon ngadto sa Ginoo iyang pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon Ginoo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala Kristo kaloy ikami. Kristo kaloy ikami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo. Ginoo kaloy ikami. Kaloy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang pagbalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentecostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog na tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatia ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton, sa matin-aw gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo ini kay dinhi man kini nahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo, ug ipatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini masadya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon. Mubiyaan ang akong kalag dito sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buotan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matin-aw ang may tungod kang David nga akong patriarka. Namatay siya ug gilubong, ug sa iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Propeta siya ug nahitabo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Ingon nga si David hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios busa, naghisgot siya may tungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya dito sa Hades, ang iyang lawas wala madugta. Ug ibanhaw sa Dios kining maong Jesus, ug kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios, ug gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan, ug ang inyo karong nakita ug nadungog mao na ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ginoo, tuduan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantayi ako, O Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ang akong kupa. Ikaw mao ang nagalig-on sa akong swerte. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion, nagapahimangno kanako ang ako kasing-kasing. Ibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Kay ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalid. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahiladman.
Niitugot mo nga ang imong buutang alagad mudagat sa pagkadunot. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi, ang bugos nga kalipay. Diha sa imong atubangan, ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo ang Amahan, ang Dios nga makagagahom sa tanang mga tao sa walay pagpinig, sumala sa ilang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad ang pagluwas kaninyo, gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butang nga kawad-an o bili, sama sa salapi o bulawan, kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling umansa. Gipili sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, o gipadayag niya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya nagatuo kamo sa Dios, nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo o paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos ng kanin, Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayawan ikaw. Sa unang adlaw nga igpapahulay, duha sa mga tinun-an ni Jesus naglakaw paingon sa usa ka balangay giganlag Emmaus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanan nga mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw rabay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa nahitabo didto niining pipila ka mga adlaw nga milabay? Unsa mang hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanan nga mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini mahitabo o pipila sa mga babay nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadto sila
pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas ug namalik sila nga nanugilon nga nakakita kuno silang panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanan nga gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas ni ining mga butanga ug unya musulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawira nila siya ug giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilan ng pagpanihapot, mikuha siya sa pan ug gipanalangina niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha nabuka ang ilang mga mata ug nakakita sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-iningnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong mga kasing-kasing? Sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Og nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem. Diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug uban pa nga nagtigom ug nag-ingon. Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya ug gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nagpikas-pikas sila sa Ginoo ug nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanyong tanan. Maayong buntag sa tanan nga nagpaminaw ni ini diha sa Facebook Live. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kining atong ebanghelyo karon naghisgot kabahin sa duha ka mga tinun-an ni Hesus, usa kanila gingan Cleopas nga naglakaw nga subo kaayo ug panagway nga naguol pag-ayo padulong balik ngadto sa Emmaus. Kining maong istorya, kining maong panghitabo apasumpay kini sa nahitabo sa Holy Week, no? Diin ilang nakita, nasudong, nasinati unsa ang mga tragic nga paghitabo sa kinabuhi ni Hesus, no? Ang ilang gikauban sulod sa pipila ka mga katuigan, ang tao nga ilahang giinvest, giinvesan sa ilahang tanan nga paglaom, tanan nga mga hope, karon ni undergo ni usa ka tragic nga mga panghitabo. Kini maoy hinungdan nganong ang duha ka mga tinun-an ni Hesus karon na mauli padulong sa Emmaus kay nagplano nga magpadayon sa ilahang naandan nga kinabuhi. Apan diha sa ilang pagbalik, si Hesus miuban kanila diha sa ilahang panaw. Si Hesus nga wala nila mailhi, ni uban naglakaw uban kanila padulong ngadto sa Emmaus. Kung makita nato nganong nakaingon ko nga magul-anon kining duha, tungod kay kining duha nakasulti man nga sila nagtuo nga si Hesus mauman unta ang tao nga muluwas kanila, muluwas sa Israel.
Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kini mga pulong sa pagkawala sa paglaom, pulong sa despair, no? Mga pulong sa kasubo. Makita nato nga kining duha nga kaniadto puno sa paglaom, puno sa enthusiasm, no? Karon kining maong paglaom na dugmok, no? Og nagpauli sila nga huy-huy kaayo og mga abaga. Pero si Jesus wala motugot nga kining duha magpabilin diha sa ilahang kasubo. In fact, ilang giubanan ni Jesus kining duha sa ilang panaw. Gipasensyahan niya, pagpasabot, pagbalik kanila ang gipanulti kabahin kaniya sa mga propeta. Iyang gipasabot kanila na siya kinahanglan mamatay aron siya mabanhaw. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo sa ilang pag-abot na usab ngadto sa ilahang balangay. Si Jesus nagpasabot nga mupadayon siya apan ang duha mipugong kaniya aron muuban kanila diha sa pagkaon sanglit gabii naman. Og si Jesus giubanan sila diha sa pagpangaon, diha sa iyang pagpikas-pikas sa pan uban kanila. Og diha sa iyang pagpikas-pikas, nabuka ang ilang mga mata, no? Og nakita nila si Jesus nga ni uban di ay kanila diha sa ilang journey. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kining maong passage karon naghatag sa simbahan o pagsabot nga kita isip usa ka simbahan anaa kita sa pagpanaw. Kining atong kinabuhi nining kalibutan na panaw sa pagtuo. Diin sa pagkabata nato, hinay-hinay gipasabot ka nato. Hinay-hinay nag-ukab ang atong hunahuna nga kini usa ka panaw uban sa Ginoo. Apan kining panawa dili puro kalipay. Along the journey, makasinati kita og mga problema. Makasinati kita og kasakit. Makasinati kita kapakyasan. Usahay kining mga kasakit, kapakyasan, magtukmod ka nato ngadto sa pagkawalay paglaom. Magtukmod ka nato ngadto sa pagkawalay kalipay. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo ang nahitabo diha sa ebanghelyo karon. Sa ilang pag-uban sa Ginoo. Ang ilang kasubo o kalipay na usub ngadto sa kalipay o paglaom. Kay sila kanunay man nga naminaw sa Ginoo diha sa iyang pag-explain kanila, diha sa ilang pagpasabot kanila, abli kining duha diha sa giya o lamdag sa Ginoo. Kini magtudloon ta kanato nga mudawat kita nga kining journey dili gayud sayon. Apan kining maong journey part lang sa atong kinabuhi. Part lang isip kita magpapanaw gikan ni ining kalibutana ngadto sa atong langit ng puloy-anan. Tinuod makasinati kita og kasakit, kapakyasan, apan dili nato kini himuon nga babag. Usahay kung makasinati tag kapakyasan na atay mga plano, usahay atong basulon ang Ginoo. No? Kung naakitay mga kasakitan, usahay atong ingnon nga asa ramang ka Lord. No? Usahay atong i-blame ngadto sa Ginoo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, inay mo na atong buhaton, mo turn tangad to sa pagsaulog sa misa. No? Himuon na to nga kining mga kasakit, inay lamon ka nato ngadto sa pagkawalay paglaom. Kining mga kasakit, himuon na to nga part sa journey.
aron makapadayon kita ngadto sa atong panaw. Usahay manggod kining mga kasakit o kalipay o kasakit o mga kapakyasan, magtukmod ka nato para mahigugma nining kalibutan. Ang mga tao nga nakasinati og kasakit, maningkamot nga dili na makasinati sa kasakit. Ang mga tao nga nakasinati og kapakyasan o kagutom, maningkamot sa pagdaginot, no? O dili mo share aron lamang na ay pay kwarta, no? O di na makasinati og kagutom. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, kining part lang ni sa journey. Nga kung nagpanaw pa ta, along the way makakita tag mga tindahan nga pwede nato palitan. Or makakita tag usa ka pension house nga pwede nato katugan apan nagkaugma. Lakaw mo padayon sa journey. Usahay sa atong kapagsinati sa mga pain o mga failures, di ta ganahan mo padayon. No? Ganahan ta nga, inay mo palit lang sa tindahan, ganahan itong paliton ng tindahan. Or inay mo house, ganimit atong paliton ang tibok pension house. No? Mahigugma, o mupilit na tanining kalibutan. Kinumdum ko sa usa ka istorya, sa usa ka negosyante nga padsudlon sa langit, nya na-qualified man siya nga mosulod, giingnan siya Pedro, sulod na nga re. Hangyo siya Pedro, di lang ko mosulod, ani lang ko dinhi sa baba sa langit, kay daghan mang manglabay, anhi sa ko kay magnegosyo ko, magama kong tindahan. No? Nakaigsuunan ko diha ni Kristo, di ko na to kalimtan nga, kining tanan, lumalabay ra, kay kita Gwapo kaayo ang mensahe, maayo nga mensahe nining virus na akong nabasa diha sa Facebook. Nakita nako nga kining nahitabo sa Facebook karon, na-realize nato nga ang tanan nga mga butang nato nga naangkon karon wala gyoy kapuslanan. Wala gyoy bisan usa nga makaluwas niini, no? Nato, no? Ang atong kung asa kita nag-invest batag maayo sa atong balay, nag-invest batag maayo sa atong farm, nag-invest batag maayo sa atong sakyanan, kining tanan has niining puntuha, nakita nato nga dili gyud kaayo mag-matter. Ang mag-matter ka nato karon relationship, ang pagsuod sa matag pamilya, ug ang pagsuod ug balik nato sa Ginoo. Ikaduha, mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kining maong nahitabo sa duha ka mga tao padulong nga naglakaw padulong sa Emmaus ug nakig-uban ni Kristo diha sa pagampo, diha sa pagpikas-pikas niyag pan. Inay sila usbon ako kanon sa despair pagka walay paglaom. Sa iyang pagpikas-pikas sa pan, nahimok, naghatag kanila og lahi nga kadasig. Nga inay sila ma-enjoy sa kalipay nga nakita nila ang Ginoo. Wala sila mga tog, ni barog sila, ni balik ngadto sa mga tinun-an ni Hesus. Nakig-uban ngadto kanila. Usa sa mga nalipay ko kay usa sa mga duha sa mga giampo nato kanunay sa atong solidarity prayer nga natakdan sa COVID-19. Ingon sila kanunay, Father, sa time nga nagkamalisod mi, sa time nga ana ami sa kaguol o sa sakit, nagsigid jud mig tan-aw sa Facebook Live, wa gyud mi mo miss og mass. Nya karon nga naayo mi, nakahibaw mi, nakabati mi nga naa pa gyud di ay mi mission, no? Tagaan na gyud di ay mission nga humanon, no? Makaigsunan ko diha ni Kristo, kining nahitabo nato magpa-realize unta ni nga kita aduna pay mission nining kalibutan. Inay mag-enjoy ta sa unsay naa nato. Kita muhuna-huna nga kining atong kinabuhi para sa tanan, para sa kadaghanan.
Sama sa duha nga mga tinun-an ni Hesus sa ilang pagkakita sa Ginoo, nibarog sila, nibuhat sa ilang tagsa ka misyon. Hinaot lang unta nga human ni ining COVID. Hinaot nga makakita nato ang aton tinuod nga misyon ining kalibutan na. Human ni ining maong trahedya, makita unta nato ang atong misyon uban sa nabanhawng Ginoo. Ang misyon sa pagpangalagad, ang misyon sa pagserbisyo sa Ginoo ug sa uban. Hinaot pa unta. Nagatuo kami sa usa ka Dios sa Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa og kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga taog alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og gilubong, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang kaalam sa balaang kasulatan nagpadayag sa laraw sa Dios alang kanato. Sa atong pagpanaw uban kang Kristo magampo kita nga ang iyang dalan sa kinabuhi mas mahimong tataw matag adlaw busa moingon kita, Amahan, tultuli kami. Amahan, tultuli kami. Alang sa mga pastor sa simbahang Katoliko, na magpadayon sila sa pagbusog kanato sa mga pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa kanasuran sa atong kalibutan, na ang maayong balita ni Kristo ang nabanhawng Ginoo, magdala sa tanang ngadto sa kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanila nga nag-antos diha sa kangit-ngit sa kasaypanan, ug nawad ag paglaom nga makita nila ang kahayag ug ang kamatuoran diha sa balaang kasulatan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanatong tanan nga nagakatigom dinhi niining altar, na ang matag usa kanato makaila sa matuod nga presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eucharistikanhong pagpikas-pikas sa pan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, nga mabayaw na sa kalungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na si Monsignor Julio Renegado, nga mabanhaw sila ngadto sa hingpit nga kalipay diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang usab sa tanan nga mga frontliners, niining atong pagpakigbatok sa COVID, nga unta panalipdan uban sa tagsatag sa nila ka mga pamilya, magampo kita sa Ginoo.
Amahan, tultuli kami. Diyos among amahan, nagdilaab ang among kasing-kasing sa among pagpamati sa imong bugtong anak, dawatang among mga pag-ampo niining mga nagpanaw nga nagsubay sa iyang dalan sa kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ikaw mga igsoon pagampo kamo aron nangako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslan ang santos nga simbahan. O Ginoo dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipay nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kani ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon, tungod kanamo og diha sa among atubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug sa mga santo sa langit nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil ang kaangin sa ngalan sa Ginoo, sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu ang pagsantos ng mga gasar, mahimo kinialang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay lubuhata kinaron paghandom kanako. Ato karon isangyaw misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik anay. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip. Nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoy mo simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco amo Santo Papa ni Patrick, Daniel among obispo ug sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Dihas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magaampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo naka sa mga langit, pagdaygon na imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ng kahumagang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo, Manaw sa ipakita ta karon timaan sa tong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos, sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao si Kristo. Siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang may makalawat kanimo, panipamulong lamang ang mamaayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalaw. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sudunga nga maluluyon ang imong lungsod, o gitugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalukdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo mana kaninyo. Manahusap. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadan niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat.